Hi, hello. Kumusta ka mo? Niyan sa mga lagad si Kangin at Phone Morales. And then, may partner ka rin ako diri si Juan dito yan. Kumusta ka mo tanan? Asap dito. Always say a prayer mga kaisuungan. Importante kayo ito papanangin. Unas tanan. Gatos ng labang magagam. Lord, thank you kayo sa mga hata ka ng grasya, mga tagadlaw. Thank you, Lord. Okay? Asap nila. Bueno, ang sa tapo ko rin nakatagan ng pagtagad, no? Pinadakin is usa ka lalaki nga mapatago ang sangan nga Brando. Brando. Okay. Kini bata duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan ang atong sender si Brando. Kini ako problema bahay ni sa kong asawa nga sobra kay isog lagi. Umutang. Basta gani akong trabaho, hilabtan pa. Paunin na problemahan gyud kayo na ko niya. Kung narong ano na problema gyud ko no, naniyaw na ko pagsugod ang tanan ha. Diyos ko, unsa ning kahintang ta nganong tanan pulos naman mahal. Diyos ko, wala na gyud ang price control. Daghang nang hilak nag-uol. Mahal, ikaw ang akong gimahal. Hinaot nga imo kong mahal, ug di ka mausa mahal. Mahal, igunong ta ang pagmahal. Lindugan kong ikaw day mahal, ug wa nay lain mahal. Ang pliti karon mahal, sudan bugas tanan pulos mahal. Hasta ang tubig mahal, ang kuryente misamot ug ka mahal. Mahal, ayaw na lang shopping mahal. Muangal ka sa presyo mahal, malipong kas ka mahal. Abang sa balay mahal, tambal doktor ang ospital mahal. Masakiton at takihon, matiwas na lang tungod sa kamahal. Mahal, di lang ta pakasal mahal. Aron di ta kagastog mahal, mag-live-in lang ta mahal. Mahal, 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 mahal. Wait. Ikaw, gudiay na. Dali dang. Sir, Randol, tabangi ko, Sir Ping. Wapo, bitaw ka, Sir. Bigasan ni mo luluhan din. Tani mo, sabay mo problema, ha? Dati Kukoy pa. Sa kukoy. Karang barang ibe? Dili, si Kukoy ko nga akong ex. X din mo. X din mo siya. Nakita ang tamog hapon nga nagkuyog. Pero tiga din mong kapyo sa bagang kukoy. Murag nahulbot na hapit ang bagang kukoy. Yun niya. Karon nagbuwag na mo? Da, ako gibawagan, Sir Brando. Kung anong ibuwagan man mo? Ano, Pi? Gusto kayo mangayo para palitong tuba. Yan ipatog na mo. Kalikdan lang ko. So, karo na kayo ko doon ang sige tago na ako. O niya, o sabay mong patabangan ako, ha? Dakpa siya, Sir. Ha? Siya pa? So, baka di mo unsay tuyog yun din mo, ha? Nakpon mo na ko siya. O sabi kita noon nga rason nga patabangan mo na nakpon Sir siya. Brando, sakit kayo akong dugan, Sir. Ay. Sabi mo. O sabi kita noon, ha? Wait. Sakit mo dugan o sakit mo lumot? Ang duha. Sa kung noon sa'y problema ni mo si mong uyab, no? Si Tula na ninyo. Lisod mo hilabot ko ng lava pairs ninyo. Ay, dahil buwagan ko na ito, anak, Sir. Ay, buwagan ko na. Kung anong buwagdan malagi ni mo? Pula na kong kinumutan ng iyang itlog. Sapay. Buwagan. Buwagan. Problema ni mo ba yun? Man, madam, oy. Unsay siwa? Niduol lang sa kumbana, huwag tuyo. Unsay mo? Unsay gusto mo? Ismukuyo di mo kumbana? Dili, madam, oy. Tarong ng bayuta ka ha? Mamusil na ba ko? Bisag silingan ka? Sir, ma'am, oy. Alat sa Sir Brando. Madam, alin na lang po, ha? Sila. Ikaw, Brando, Ah. ibog ka to bayot? Subo.
Lisa, tika itong daw nga. Wa taon ko mabuang taon na yun. Unsa mo taon ka, eh. Nya anong pwerte man ka nakatutok sa dughan na to? Di ako lang ikaro sa kibutang ato. Basin og pandilitsyo rin, kibutang ato yung dughan. Ay, Brando, maglaro hay ta ha? Ayaw pagtuo tungod kay pulis ka mahadlok sa kunimo. Kung magani ko mahadlok atong colonel, ikaw pa, nga usa. Sama kayo ditong lalis ano eh. Mag-away na ba yun ha? So, nakasukan na ganito mga oras ta. Nakasukad na. Dali na. Kina akong asawa, nagsalig lang yun siya nga pinangga kay nako bangarita ka arte o maunay masuko. Pailob lang yun ta. Pinangga lagi taon kay ni nako akong asawa taon. Pero mao lagi, purti bagsika. Unya. Aday, happy na ko birthday ha. Nya, saan to na? Pupod ka maanad ana. Nga sa atong birthday wa hikay-hikay. Oo, nana dede ka. Ay sus, ako dugay na oy. Sumakot. Nalimot naman ang gari ko kanus ato akong birthday. Tungod sa taas sa katuigan, wa hikay-hikay ang akong birthday. Ah, ikaw na day. Pero ako, sa akong birthday. Na kay kwarta. Ang akong birthday, Wa na ay wa na dugay nang nahurot. ha? Maong pagpuyo da Brando oy. Ah, poy ba ni mo? Ay, kanindot sa kwadlaw eh. Bisag way hikay. Nindot eh, lipay na ko. Kabutuan ni pahidaro na taon. Pero asa mo kato ako asawa? Boss! Boss Bando! Oy, trio! Boss Bando! Happy birthday, boss! Ay, may trio na lang. Pastilan, wala mo yung taon ko ihanda niya ako birthday taon. Why bli mo, boss, noon sa... Kami ni bahala, barkada, noon sa... Kumplido kita! Basta doon ay bill call! Sige, sige. Ingna nga, magbirkol ta. Pagkuha nito sa tindahan ng salon. Ingna nga makuha kong bugnaw nga San Miguel Pale Pilsen. Kay mag-birthday ko, timo kabi! Why bli mo, boss? Ha? Bill call! Bill call! Bill call! Wow! Labiya sa bugnaw nga San Miguel Pale si boss! Awa, ang mga batang San Miguel, boss! Lipay ka sila, boss! Okay, basta San Miguel Pale Pilsen. Sarap lagi kasama. O kabunya, birkol pa mo. Oh! Bill call muna! Bill call! Bill call! Bill call! Recorded by X Thunder Gaming. Di sa nawa ko'y kwarta, sa akong birthday, lipay kayo kay di haman ako mga barkada. Ilang ko kikastuhan. Unya, nanglabay mga adlaw. Kinsay. Oh, siga man ang mata ni mo, Brando. Ayaw kong nang daan na ng sigang mata mo. Kuan, nay, ikaw mo rin si tayo. Oo, Kano sa lakabot, nay? Ay, siyempre, karon pa. Kayo gapon paghapon ra ko dire. Ay. Og di sad mahimo nga og maapakong niya. Kay karon naman ko niya. Oo, bitaw. Ay, pagkakindot sa nanay, ay. May gisulti ka? Awa na, ay. Asa man ang akong anak nga gwapa, si Kuan, Brenda. Wapa mo ulit, nay. Asa di ay? Ha? Imong gipatrabaho? Oh, Ingon ka himuon nimong rayna nga akong anak. Unya imo day patrabahoon. nay. Daan kang nahibawong pinangga kay na akong anak ha. Bawa bitaw ko, nay. Nahibaw mo day ka. Unya nga nung, Wala na ko patrabaho, Brenda. Wala na ko patrabaho, ha? Oo. Wala siya trabaho. Ingon banggong ka nga pa mauli. Oo, mo pa mo, kay milakaw man to, kay nangumpra man to siya. Oh, wa man ka magsulti. Ano sa kabugutan na? Yawas. Kamauna kang mo counter attack Ay, ha. sus, na sa mga nahan ko ka sa, ay nahan ka sa kuwasawa, di ba? Aw, mao ba? Wa man ang kukunin mo padayon na. Niaraman ko diris may pulta. Ay, oo, di, ay, no, dali, sud rin na, sud, naarma na ikat tayo. So, dali, Panuha. Kisa nang nanglamas pultahan. Ay, naday ka da mader. Uyawan ba nang kunin mo, oy, Brenda? Sos, nanay ba yan, muram kag just now. Say just now. Mura kag karon pa kanako ba? Sa may problema. Kita na sa kagdagay. Og nagpabuang-buang ko tong drive bill sa sikad, pite unta to. Ha? Nga naman. Sige pagkulbol nga bukat ko no kaya ko da. Kuanggol. Mao to nang sakay kong tricycle kay bukat akong da. Ug po koy da, di ko magsikad oy. Hanggaw to hana. Unya. Wala ko na siya kailan ako. Kinakao man ko. Iya yung gilili ako now. Pagkatita niya nga ako, niingon na nga. Uy, ikaw na Madam Brenda. Diri sakay ako'y bahala. Unya. Awa akong giingnan nagkalami ba ni may parok na dong ay. Di palang init ay giparok na kadiya. Unya. Sige larga. Nga, wa masukol. Di man na sila manukol na ako. Ano mga bata di na manukol kay nakailan naman gila na ako unsa ko. Lagi ko gikulata dito nay. Habal-habal driver. Bugal-bugalon man. Kulata ka hinuon ako. Unya.
May gani kay wa musukol ni mo, dili ba nagwa nagkuhag kutsilyo. Ay sus, hindi na ko mahadlo ng kutsilyo na. Uy, ay Batangas ako diri. Itayan na lang rin. Huwag gini magamit ako. Karon, gamiton ko gini. Ay, way ayon ni mo eh. Dili pa kakabreak sa kong record ay. Ay sus, nanay baya. Paghambog na yung record na itabangan sa tulo. Oh, pwede tinuod. Tulo ka taong nagtabang nako. Ay, wag yun sila kalubos ako eh. Ilan na lang taong gikuha ang akong kwarta. Sabang ka rin na yun. Sa tayo mulugos ni mo na yun. Ay, way mulugos ni mo. Bidlian sila ni mo. Watay unay nak. Unsa man, Brenda, wa pa gyud nay kuha na hulma diha. Saan sa banay ba? Grabe. Wala usang nasaad. Kapag nga baguday ninyo. Ay daw, unsa ko man akong banana yung murag kinder pa man tingali ni. Di pa man kaibaw. Sige mag-dribble, way shot-shot. Sulo ng tani ako, may sandaan sa pagtun ako. Paintes ko. Saba. Ay, yawas. Musupol na day. Hey, sige na eh. Mga ona talaga, baas grasya dre. Oo, Sige, sige. sige. Paisa ta. Sige, mga unta. Unya na nang imong mga kuha na, hinanakit. Sige, mga un. Mga paisa ta, una ta mga on. Mao niya kinaya sa mga asawa ko gangan. Mura mong maayo kay pagkaliwat akong asawa siya mga taon. Paulos mga bagsikton ba. Mao nga, ako na lang yun mulaylo taon. Ako lang mo adjust sa ilang mga kinaiya. Unya. Uy, unsa mo kasaba sa gawas? Dai Brenda! Dai! Unsa kasaba sa gawas dai? May kubag, nilakaw tigali. Bawaso na ko be. Patay. Nga no na? Nga no na? Bus Bando, may kanya na ba? Buk ka na bro, Bus Unsa Bando. kasaba din nga no ni? Si Boy Kulot mo ba? Nagrumitado, nagwild. Oh, nga no man? Mga tayo nakajarjar siya sa mga gabi. Muna nagwild. Yan, nagbar, magkutsilyo yun. Ya, matasa lang siya. Nais kayo na, Bus. Ayaw, matra. Gagot sa ilyo, ha? Asa man akong service firearms? Probida. Uy! Wa na ba dili sa akong gibutangan? Wa dili ako pistola? Biduang. Dili yun to? Wa ano ko tangtanga sa holster? Pero ama dili. Kinsa may nagkuha? Probida. Uy, Brando! Brando! Nay! Brando! Nanay! Nga do, nay! Nausa ka, nay, ha? Nausa ka? Magdali kay nay, nagrumentado. Ito, naibaw lagi ko. Pero ang akong pusil na rin, wa man taon kitsa may kuwadras kong gibutangan. Tuwa si imong asawa. Ha? Oh, nakitaan to na ako nga nagbitbit si imong pusil. O anong iya mag-ibilang taon, ay? Ay, naunsa baya ka. Nagbitbit yung kutsilyo ang nagrumentado. O diyan sa may gusto rin mong depensa si imong asawa. Kanarang iyang kuko, iyang kayon. Purbida, sus. Bida na yan, bagad ha. Bida, oy, nga nung iya. Ay, sus, bida, asam siya ron. Tuwa sa iskay na. Huwag ka di siguro gipusil na to niya. Usa! What? Naabtad yun ako nga nakiglalis pa siya atong nagkarumitado taon. Iya lagi pa sordero taon kay og dili pusilon gyud kuno niya. Maayo gani kay di ba tuon sa taon to sa kong kasawa ang nagkarumitado taon. Mao nga nabalaka ko ani sitwasyon na taon. Oy, ug baon ni magpirmi taon si bako musugkol gyud, mapusilan gyud niya. Dili ra maging taon to iyang armas. Kuya og mas pinso ko ani o maristo po siya. Maputbol ko sa kong trabaho ani. Unya kung si bako mabali sa taon nga siya hinoy madisgrasya. Sus, pastila problemahan, no? Mao ni ako problema gyud kung unsa gyud ni nga ako katawa taon. Unsaon ko ni bayhana. Mga paliho ko, tambagi ko ninyo din ako kung sa akong buhatod. Bam, naaba diha sa Bible nga asawa, mao na mo pulis ba na magbit-bit og pistola? Unsa man, kung kamoy pasultihon, Brando. Hello, Ate Friends! Good morning! Sa tanan! Good morning, ma'am! Ate Jane! Good morning, Ate Jane! O sa tanan itong mga kaigsuunan nga minom na sa ato
ang Sir Pagyawan Coffee Mix, the best kayo gahapon. Dito ko sa padumi dito sa Kuano sa Biglanilla. Dili dito si Mala kay nanagkot mi duka kay ko inom ko sa Panyawan Coffee Mix. Murag gipaningot ko nabalik ang akong kondisyon, nabalik taon nya indot kayo ipadung dito nga nag-drive ta pero buyag lang sa taon. Thank you kayo sa tanang wa pa makasuway-suway ninyo ang Panyawan Coffee Mix. Ate Pres, Okay, og ako sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sir Panyawan Herbal Capsule. Sir Panyawan Herbal Capsule with garlic. Sir Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa tumang high blood, cholesterol, katutaas sa sugar. Ayog si piyata pag inom kada adlaw gyud. Katulong sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay ka magkaon sa imong pamahaw, inom na daan og sa kapsula sa Sir Panyawan Herbal Capsule. Ini pa di uto ni mo, maogyapon. Usa gyapon ka kapsula sa Sir Panyawan Herbal Capsule, imong imon unay ka magkaon sa imong paniudto. Magyapon, inig panihapon ni mo, sa di pa ka magkaon sa imong panihapon, inom na sa kadaan ug sa kapsula sa Sir Panyawan Herbal Capsule. Ug alang dito na problema, kaayo aning kidney o UTI, di na mo magbuol, ayaw nagabalaka na, tungod kay dunan na ayo, magkapaalibyo, magkatambal, anang atong gibati bahin sa kidney o UTI. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule ng imnon, kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimuta alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. o sa tanang mga tao mabigamit sa ito ang Sedlen Mentuel, thank you kayo inyong tanan. Kamo ang himog number 1 sa number 1 nga mutabang kalato nga tinuod mo ang tangga itong panuot. Pamahol parkit sa Kalawasan Baricos Vince, katul-katul kuto sa kabataan, ilikay pagyunta sa linggi. Kung mga haplas ta sa Sedlen Mentuel, niya itong dapit-dapit ng sakit, bikuga ng atong bagtak, ato rin ang haplasan sa Sedlen Mentuel nga anhara, mapalit sa butika, di ba Kuya? Tinuod yun na, Gabs. Ato yun ang balik-balikon, Gabs. Okay. Ato na kita makapalit sa tinuod nga batugan ka nung haplas. Sid, liniment 12 Gabs. Okay. Ato na guys, butika na to, mapalit. Butika Mga na iso na, mo ginabalik-balikon, ha? Sa butika. Butik-butik. Okay, gali. Ano to sa Facebook, mga iso. Bisitahan na to ang page Sid Marketing. I-type ninyo ang Panyawan Herbals, no? Ayaw kalimut, ato i-like ang page, mga igala. Makita dito na ang mga genuine Sid Marketing. Naariha, kita na to tanan. Ang tanan mga auto sa Sedlen Marketing. Basta mga Panyawan product sa Sid Marketing at mapalit na po diha. Pero Shopee, Gabs. Shopee? Mapalit na ta sa Shopee, mga igala. O gaya Order na Shopee. O gaya layo, tas butika. Pero mas bayan na mga nablan, mapalit na order na daan sa Shopee, ha? Okay, kalimut mga igala. Basta wala ko na baliga sa gawas. Sa butika lagi na ibaligya ang atong mga batugan kayong haplas ka Sid Lenment Well, ha? Okay, Tisabs! O kung sa kali problema ninyo, naman Sir Jerry Alo, na may makuha diha, makita ninyo diha sa page sa ato ang Sid Marketing kanin sa panya sa Sid Marketing nga page. Makita niyo ang nga Sir Jerry Alo diha. Ano ang order niya? Kay diretso na direkta niya. Barato ra, bulto-bulto sa ninyo kuhaon pod para sa inyong mga butika. Thank you kayo, di ba? Amot ka si Dong Michael Alo or si Ma'am Famous Kira maka-order para na ko si Jerry Alo madali na to nga ma-orderan sa mga produkto sa Sid Marketing. Pero murag magtundo ko sa mga Gabs, kaya maligya ko kay na may layo sa taon, way masugo sa ila pa. Ana lang ko anto sa amo sa labi pagi sa subadak ko mga silingan mo ba. Dihalan ako kay mo Michael mo. daw ko daw kwata mo ko mo palit ako da. Si kisa to atong nakita to paglarga na to dito sa inyo, si Michael. Si Kato bang ngayon mo Richard. Richard. Si Richard tuyo. Richard Hamili. Kita yung Richard Gabs kay iya kong kita nga diha siyang kilid na yung sa liniment para kuno haplas ka Bagay ka? bangil siya sa Kuna ka na lang ato na las bay si basi karong sunod karong buwan na ba kay amti ka daghang sa kwarta. Wa di ta maganansya, di ta mo. Lapok gina no. Wala tapos butika. Wa di na di ka mo duaw ato imo ang katong chabi-chabi dito kay nana mo kay kwarta. Hay! Patulad mga katawa siya. Yan, katawa mo, di ko anong gulyat. Ay, Brian. Igo, sa katawa driver sa Sikatoy. Sikat, si Jeffrey Babon. Si Jeffrey Babon, sa katawa, di ko anong, ano ko lang rin siya, si Jeffrey Babon. Babon, tagabit tali sa akong sinil. Katawa lagi siya, basta may ingon na gawin siya, mamina sa mga driver, basta, dili na tinuod na, Jeffrey, basta misulti na, binuangan ko na gubot, mingaw ko na sa gabos. Lagi. Tiyo din niya, binuangan ni kong sipatan niyo, Jeffrey.
Jeffrey Babon na Gams. Oh, siya mo na sila at tigabita mga driver ng taxi Gams. Si Ananias Canilo sa Kabituan ng Toledo City sa Rosario Taxi. Mo ni sila itong mga sugod. Dado alon po sa Puna Elginsan. Thank you kayo dong. Thank you kayo. Si Ken Armando sa taxi. Ken ha? Villa Hermosa. Taga San Isidro Talisay. Nagkakasalamat mga igsoon, mga kauba amigo itong driver nga tigabitan na ito sa St. Clement 12. Thank you kayo. Salamatan sa ako amiga sa Nancy's Bilbacua Gam, si Inday Evelyn. Sa Teplido Ramadan, Lariusa. Oo. Sa tarang mga Lariusas pamilya. Sa tarang mga tindira po sa Nancy's. Nancy's Bilbacua. The best kayo dito. Doolal niyo dito. O si Roy Lariosa, mo ito. Roy Lariusa, bigong ito na to. Oo. Labi lagi sa Si Inday business na Evelyn. Kusuki Maminaw. Ay, unong-uno po yun na ito. Salamat kay Evelyn ha. Thank you kayo. Okay, Gams. Mana? Okay, bang. Good morning, Philippines! Di aga ato ang karusel celebrity ko Jake BOD. So, salamat kayo, Gulyat, ang atong tigpaminawan sa tuburan naton pa usahay ang atong signal dito dili kay maklaro kay murag nasa lipod so ilang gibuhat Bitaw mo sa isulti ni Mayor Sad. Mayor Kwan ba? Mayor June Jumante. So ilang gibuhat ko Dili kayo makuha ng- ilang gibuhat ka ng cellphone i-bluetooth sa speaker. Kay mingaw do ko sa drama labi na ni si Sister Maria o si Brother Leonardo Medicilio siya ang chapter head sa Couples for Christ diri sa Tuburan, no? Minsan si Lando, Gabs. Lando ba? Siya itong video Lando? Dungog. Dungog. Dungog, Mag-duty siya sa FM nga yung trabahoan, maminaw siya sa itong programa. Thank you, Kailan. Salamat kayo. Salamat kayo ha si chapter head sa Couples for Christ sa Tuburan. Yung mga sakop sila ni Brother Wilfredo Montira, Sister Cerrelo Montira, Brother Melchor Andrino, and Brother Jose Agsoy. Ang inyong mga bata, actually ninyo sa ilang mga kaliguan, Usa tong adili Asturias may tutulano katong ug muhunas muguwa ang tubig nga kusog kayo. Asturias kanito tubigag manok sa Asturias man dito. O basta muhunas ganito pre sa matawa ato man laba kay muguwa ang tubig kusog kayo dag. Tubod. Ayaw kalimot ha celebrity ko tigbi yun sa inyo pagpangaligot tungod tinik ang mga sangkap niyan ing gulat tayo ng papaya extract para pagpabilin ka mong younger looking o kutis artista. Samtang na nabuon ka mo ni ini nagtrabaho siya ng mga sangkap para pag-repair sa mga dead skin. Doon ba ka mo mga blackheads, whiteheads, doon ba kayo mga pugis-pugis, mga up-up, mga katol-katol, gamit nini nga itong celebrity Kojik Beauty Soap. Sama sa naandahan, ato ka mo sa tindahan ng papisayon, sa butika, ayaw niya nang gasuroy-suroy para dili ka mo makapalit ng fake ha? Doon na sa kinin natural moisturizer para dili mag-dry ang atong skin. Celebrity Kojik Beauty Soap. Dahil ka nato sa seed marketing. Thank you. Ate Pres! Okay, ang sender na ito karong adlaw, Ang Gulyat. sinidler na to, Ate Pres, kinis Brando. Brando Bandido. Bayaning tulisan. Kanis Brando, Ate Pres, usan ni siya ka, polis, nirugyangan sa balaod. Karon na iyang asawa, magpa-hero-hero man. Huwag na yung mga away-away, iyang asawa, mga tubang ito, dadon ang iyang armas. Magbit-bit og armas iyang asawa kay Pastor Rendero itong naghirumentado. Mao niyang problema, kung saon taon o simbako, mabali ba, ang iyang asawa may mapatay taon, pinanggana ba kay dili, lab kay niya, ang iyang asawa ba yung mapatyan, or mao'y makapatay, mapriso, o ma-suspenso, magiging siya sa trabaho. Kung saon ko ngayon sa itabang, bam, naababasa sa Bible, makita ba na to nga asawa, magbitbit o pistola, asa ko nung mabasa. Paliw ko nung tabam, naabag ko nung di ba, be, o sabi ato buhato na ni bam. O sige ngunto ni Magulyat, pulis siya. Pulis lagi. Pulisya niya ang asawa may sibilyan. Sibilyan. Oh, lahi pa tong istorya ko nakuha ng Gulyat, no? Ang asawa mo ay pulis, ang bana mo ay sibilyan. Mo ba? Oh. Di ba istorya? Basta lang, alam po, tana, basta ka bali. Oh, pero, wakapugong ang asawa, bisag pulis pa. Huwag yung kapugong sa bana. Oo, mas kuya o bam, o ang bana mo ay mo bang papulis-pulis. Doon na tayo, okay, doon na tayo ipaambit na rin. Sige, ipaambit. Naibabasa niya? Sa Sophonias, Sophonias, Kapitulo 1, versikulo 14, kanino ha? Versikulo 14, Matod Padre ay, okay? Sophonias 1 verse 14. Duol na kaayo ang adlaw nga ang Ginoo maghukom. Ug pait kining palandungon, muhilak unya bisan ang mga taong isog. Sige, na dire ha? Os muna ko ha? Kilik. So, ay pagyaw-yaw. Sophonias, Kapitulo 1, versikulo 14, doon na kaayo ang adlaw nga ang Ginoo maghukom, ug pait kining palandungon, muhilak unya bisan ang mga taong isog. Sumpayan diri sa verse 18. Sa adlaw sa kasuko sa Ginoo, dili makaluwas kanila ang ilang salapi ug bulawan. Ang tibuok kalibutan lamyon sa kalayo ug sa iyang kalayo sa iyang kasuko
ug sa kalit puuho niya ang tanang tao nga nagpuyo dinhi sa yuta. Kano sana? So, ang buti sa butani, ang gingon din primero Goliath, kabisan ko nung isog Kaya ba, sa kikili? Kano sana may tubod? at kibutikal ka, baan mo? Ang buti sa buti ni Goliath, nga, why dipili ang mga tao, kabisan ko ng taong isog, muhilak. Unya, lamyon sa yuta ang tanan, nung di na ikita, ang buti sa buti ni, why dipili. Ang ako ning gibasa tungod kay, si asawa, mas isog sa bana, Goliath. Ha? Dili man ngilad, basta makasubaya po sa eksakto kayang pagkaisog. Ah. Oh. Ang problema din sa bana, kaya ang bana mo'y pulis, murag vertikan siya, mao ba? Oh, mali. Oh, murag vertikan siya. Dili, para na ako, okay naman siguro, kaya ang asawa mo makatabang og sumpog doon na yung mga buluyagon siyang katilingban. Okay, Kung sa'yo paminaw ni mo. Dili, lisod kay magbitbit mo siya armas, ma'am. Kanya karang armas, issue ba tao na siya? Siyang bana. Siyang bana. O simbak ko, dakpan, o sa siya, kuwan mo, illegal possession of firearms, bigyan na siya, sa kung saan pa na. Tika sa sagam, sige mo kinon magod. Magsikon lagi, magsikon. Sa ato pa, murag naangin na yung trabaho, no? Naangin na trabaho, simbak ko. In kaso sa Goliath, ang problema kung makadisgrasya ang iyang asawa, murag panilngon na mag-apel lang tagias armas. Tinood na. Siya na ba yung kung kay Puwetaw, kisa nga narehistro sa maong armas. Oo. Di na yun yung serial number, bam. O may bawaan yun na sa iyang mga kadagkuan sa mga sa kadagkuan sa pulis ba? Sa PNP. Ang serial number, mao ni si Kuan, may nagkupos, Brando, may nagkupos. Siya mo'y tagiyari. Siya tagiyari. So, ma-trace up siya. Trace up yun. Okay. Ani na lang. Ang imo yung buhato na ni sir nga badlungay ko na yung asawa kaya ang iyang kaisog sa ako nag-ingon okay ra kay makatabang siya sumpo sa mga buluyagon sa inyong lugar apan kung wala pod mahasubay sa eksakto kanang i-check up pod siya kay ikaw may mas nahibaw nga ang armas siyang gidadala imo nga ang serial number imo ikaw mo mabago si Bako unsa no kasi ako nang ibasa na ba dili sa adlaw na sa paghukom walay gipili kay basin gani kuno ang mga taong isog muhilak og apel so ayaw siya sa ligang sa iyang kaisog kay iyang kaisog unya basin nalahap ra wala ra pod malapas wala ra pod magagi sa eksakto ra unya no mas maayo man tong sa kaisog Goliath mas maayo man tong usag kaisog kay maminaw man Una. maminaw piting isuga. Pero maminaw. Maminaw ay. Oh, isog. Mukhaon kang kanon. Bulang ko yango. Sinawa na mo na ganito naman noon. Yun ako ay puzzle, tihon. Are